Good morning, guys. Nagwapa may kay mo paso Mrs. Tids. Medyo minangaligo. Itong rasahan yung suot sa banyo, te. Pertente. Pertente lang ang iligo eh. Kaya pagkalagkita man, may gahapon ako yung mga ligo. Wala ligo gahapon ba? Di ba? Dito. Anto sa lang init ha. Init ha. Ano to? Tuyot kami. Tuyot lang sa pa naman. Ayan, yung tuyot ako ha. Nipis na maguglok. Dahil kabaga ng problema. Kaya baga magang buhok. Ayan lang. Straight lang. Kung bago. Bagong riban eh. Ano na napudigi riban. Ang riban makadawat mo sa buhok, te. Ako kay makalagas na Jin ha. Ang chemicals. Manood ka Jin, yung mga panay pakulay, mga cancer yun. Bitaw makadawat sa Ayaw sige. hanit sa kanang Oo. Kaya ako simula nung ano, matagal na rin ako na simula pandemic, di na ako nagkulay-kulay sa riban. kaisig manggod. Ang Beijing manggod kunoter ang kaisig lingon tong taga-parlo Beijing? sa. Kamama Beijing ha. Si mama, wala lang siya nag-Beijing na siya order nga kanang i-shampoo ra bitaw. Gusto nila. Matakaw na ang Beijing. Ningon tong taga-parlo. Bitaw, wani kuluran man tani nga. Hindi nga daw kay gikan ko ng kulor ka ng Beijing madaot. Medyo kami siya sus. Parlo-parlo ka mahal-mahal. Mahal ka mo po. Palitag plan siya, marunong ka ang plan siya. Marunong na nasan tayo. Ako dali ito yung limipisan na. Napis na pagbuot. Sarap niya. Hey guys, nandiyan buntag nag-iilis nami. Padung nami dito sa eskwelahan ni Gian. Akong lip shiner giba kay kadugay mo pula. Nang tawa. Para lipstick. Kaya ang Diyos? Naog mo kuan guys oh. Mo paso. Ting tididing, ting tididing. Cha. Ayos si Mayura. Mayura. Good morning. Bos Mayura oh. Gian tuga. Bos Mayura. Oh. Mayura. Oh, ang sapo diri oh. Siya tata tibitan eh, darag sapatos ni John John Good Teo. morning. Anong tingin mo te? Tao na? Muna isang purma mo sa ka sa stage te. Gian Bekbek. Ching! Bye-bye! Pagkinaana pa, tarong nga ginero kung kulang. Siyempre, mo graduate naman ka. Magbabay na kuno siya kay mo. Babay na magkadya sa diin. Now, Biyag si Mother Bea, Saras Mother. now, gipuguna. Papa mo yan, hindi. Puro ni atin ang buwang dining bata ka. Okay naman ka sa nina. Panganong una, di man ka musugos na kanyang sunguton. Hindi na po. Lain ka. Hi ate, good morning. Good morning guys. Dapat po. Tanaw outfit ni Mama oh. Bye. Amping diha Basta bye. magkamakanta lang. Amping, love you. Tanawag dress ni Mama. Nindot no, hijahang kaugalingang tahi. Oh, Oh, di ba? Te. Oh, nindot. Wapa si mama te. Oh, tsa. Atsa. Muntas. Biya ko kasukod na ni. Sakto ba na ako? Ay, lain man kayo ginanaon di. Taas ra kayo. Uy, igo-igo na itong ganina. Hanging lang siya gamay. Ana. Awa. Hana lang. Ha? Nindotan mo sapatos. Awagi. Really? Kalimutan. Salamat sa mga sapatos ni Gian. Salamat at tibita ni. Ipaso na na po niya itong takong. Hindi na, hindi ko makalimutan po. Nga na de, ana de nagi. Saan ay oras? Ngayon yung itsura na ko Ano niya. na, makaluto eh.
Uy, pay-pay, kalimot be. Wa kay paypay katong nay. Ayaw ipahiga ba? Tupi-tupi na paypay ma, naka. Di man ni may mong pwede. Nakay tupi-tupi na paypay. Bago na yung medyas? Bago. Sus, kalindot. Parang ang luwag naman ng sapatos. Lagi mo sapatos di. May clearance gamay. Hindi naman Di makuan. Pader, kimamit patagbulak in town. Tara na! Hindi mo may wala pa ako, may mong kwanon. Tapos na kami. Hindi pa na ko yung suoton biya mo. Nasaan mo na? Bitingon pa ni. Ako Namibi. na. Anak Ako dala sa ano? Tunggana. Cellphone ako yung gidabe. Ma, taro nga ma'am. Na, masabod na dito. Kaya atong butag pa humot gibe. Ah, di ko. Kani ba? Ajo kay basig malergy na siya si mong Kanya pamuk. ko ah. Buhok Oh, lang. iba-iba kayo eh. Ang imo ako priya Butang magbaho ipagamay. at itong na ako. Oh. Da sila ba butangin paggamay da sila bis pa eh. Dali tama. Uy, diyan, gisugot ka pang paungtanan. Kana? Tabli ka day. Malapad Oh. ang takong eh. Masarap isuot. Gaan ra pod ka ajo. Salamat ya sa outfit eh. Salamat. Siyempre, oh. Tapos ganda pa kasi maliliit na plates. Bitaw. Ganda Wala, mo oh. gusto nung uy kayo. Ayaw niyo pa. Hindi sa ganahan ni man. Mas gusto Sa ko nga nindot sa puti. tinuon kaysa katong puti pang pictorial. Di ba mas bagay ni mama? Oo. Oh, tapos may butterfly. Oh. Di na may accent-accent na. Wala ra na ako. Tana. Touch ang mga tagbayot. Di man. Mas di puti-puti. Iputi ang ni mama, no? Makaputi lagi itong foundation na day. Nagsinaw. Oh. Nindot bitaw na. Foundation to, Mita. Eh, di, para siyang tinted. Nindot so kinagsay nagahang naong te. Magtama? Oh. Nagsay nagahang naong bitaw na. Oo. Di ano ko man lig ni mama eh. Oh. Pantay man. Reconciliar na. Dali na ma. Asan yung mama? Ay, magdalak, mag-ID pa ba? Hindi naman siguro. Di na mag-ID oy. Grabe, wag mo graduate ng idea po. Ang sarap, kailangan naman. Tara. Hina kinai na kuha na ag driver. Asara daw. Kader na kay ba, Kader? Di ko magdagbag. Kuya, wag attire ni mo pa. Para makag-pulis. Lis pa. Lis po. Nangay ra siya sa ijang sapatos sa tibita na yo. Dati, pandigma. Dagan kajong salamat eh. Tama kita eh. Pa na busy pag people. Nganas mother. Cute mo ang kuan matsinilas. Nay ribbon. Uli na pinindire na. Ang toga man, nara. Yan na. Dali lagi. Yawe, pangsara na mga burtahan di agyan. Nani mang butangan sa salamin na. Kiri na pa ini. Mura magkamamalitag baboy. Buang. Mag-video ka? Tubangan sa junior high, Kapita. Ato na lang tapuan. Kati Gina, mura po. Inaano. Ka-experience ko sa ating nga na, mura po kuan ba inahan. Kami ba diyang duha inahan? Si Jayabay, ako man mo yung magkuhan po dun. Ponglat, Kapita. Si ate to ah. Attention all the faculty and staff of Galilee National High School, junior high school teachers, and senior Reserva ra manggon me, reserva pag Pag pagkulang. sa Tubangan Dapit sa Computer Laboratory. Thank you. Kita na imo paso, yung ma'am ka reserva ra pa ka.
sponsor, Juliana Amaba, mother. She will also receive gold medal from TLPC Club. Amatil recipient with high honors, sponsor, Jacqueline Amatil. Sister, Amay Jestamay with high honors, sponsor, Evangeline Imula Amaya Jackie Dolores with high honors, sponsor, Cario J. Amaya father. Ambrad Shenro Biman with high honors, sponsor, Abilita Ambrad Rod mother. Balberos Maria Europe with high honors, sponsor, Rolin Balberos father. Bebe Ian. With high honors, sponsor is Los Pedro, father. Galatero Mary Rose. With high honors, sponsor Selena A. Galatero. She will also receive a special award in Drum and Line Corps Loyalty Award. Carion Trina. With high honors, sponsor Agustina Carion, mother. Cartesiano Flames Party. With high honors, sponsor Benedicta Cartesiano, grandmother. Comenda Rhea Jamie. With high honors, sponsor Jenaline Collins. She will also receive a special award as Drum and Line Corps Loyalty Award. Cordova Jessamine. With high honors, sponsor Maria Lorna Cordova. Dahil Kristen May. With high honors, sponsor Imelda Pamin, mother. With special award as Drum and Line Corps Loyalty Award. Luna Jade Ann. With high graduates, please guide your parents once again. As our Binuangan ni Diyos mama guys. So nademi karon sa kuan guys, baryo kusina kay ani daw may maniudto. Diyan na rin kasumugan. Sumugan ni Diyos mama. Kurunto jud ka pa. Saon. Nindot rawag sa ninas mama oh. Nagawat pa mi sa mga order guys kay 45 minutes pa kuno nagana manggug nangaon. Congrats gi. Wango? There's magkakang doktoral mo na dito ni mo makuha mo PhD. Kumbaga mahulog na mo sa kag sa panahon na kinakuha ba ay nakamagpa-judge ay Iwat pa na magubang order kasi wa pa ning abot. Si mama gigutom na.
Mga unta guys, nanaga mo ang order. Lagi pang butasan na, launa na. Nanihipo na usa. Oh, sige, isa lang, isa lang. Ayaw ko sili rin. Ayan ba sili? Oh, baboy ni na mga laman ko. Okay. Sino tayo? Ayaw pa yun. Ihap yan. Ikaw na pabayaran ma? Mga buwang. Hindi kayo mabayan na napabilib na kay kunin mo pa. 1,770. Pabakot, gini kasi mo pita ka pa ako, bilib yung kunin mo. Naa nga. Kita mo. Ikaw na kung may pabayaran ma? Gunit tayo kayo mabayan na na. 1,772. Kapasa din kang bayad. Sabot kami kay akin kahapon mag-iya karon di. Ninglargo ta diri makay ko kuno pabayron. Kala mo ah. Kada ka. Kaya po 200 pala kung pero. Bo, awo dili magbayad lang. Alam na kasi may sukli eh. Awo, kani ba oh. Ayos ka dong. Mansan sa? Yang ginawa na sukli. Lagi din sa sukli. O ngayon, wala kang tiwala sa papa mo, may tiwala ka na. May tiwala dong. Ay pa, itong guest speech din sa valedictory ko ito to bay. Okay, ni-confess na ko sa chat ba din ba? Hi guys, nauli namin. Sige, nagusan. Lamay ko na isuka. Yaw, di kasukon ko lang kasuka. Sobra kaon. Kasukaan ko na siya. Na-over sa kanin yan din. Na-over sa kanin mo na. Mingkoy. Isa siya dito. Mingkoy. Excited news Mingkoy mo. Inagbo. Buwang magi ka sulod mo gawas na siya kay mo magpasulod Public. balik. Yung tagbo raman na siya na. Pero di ka dyan sulod. Mangulat na siya nga ablihan na. Nga na siya kamini. Hindi ka. Lama kay go. Di kita lang yawi. Pero kung muti nga ako, mungkal ni Piyok ang motor. Naisanap pa kasi mong anak. Uy, pagtaro ni Linda, wala ba dito ilang kagian? Nabuhay, puputaw na na yung balay. Patay, di na takasudron. Ablangelo siya. Waka magbang. Nga si mong bagi sa si mong mga walit. No? Tarong dia, uy. Alamin ko, every itong pultahan min ko kay nawang susi. Rom kagi. Na, Mungaw, uy. nangakurat niming tanan. Wala ba tayo kalusutan diha? Kaya nung kasod pa kayo ng balay, putaw dito, tukoy sarado, asap ka kaki. Di na ta kalusot. Hindi na naman sudlan, ay puro na nakalaan. Ha? Wa tayo malusutan. Ano nga to? Pagkaso na to, namusot na sa to. Asa nga tup? Ano? Bintana ni mo. Ang asam ka bintana, nakasarado ka. Ang bintana na po screen. Di na rin nagdali, nagdali ko no, di musak ka sa ito. Liwat yung kasi mga apuhan. Muto no. Oh, Ginoo. Dinayaha Wala ko. natagak. Dinayaha. Hindi. Pinunitan rin yan. Diyan nang ibutang dia kay papilan daw.
Salamat sa Ginoo guys, nahuman ra. Thank you, Lord. Nakauli na mi. Iya, bay. Timpla og kuan gi kanang bugnogi ang niya inugi. Ba na. Ba. Grabe si ikaw kanon to dagang kaayo. Gamay ra ba ako ikong kan ay ko dai gamay ra. Gamay rang gikaon kanon. Naglanlan ako sa Daan. sedan. Igutom siya to. Kako pa siya pamahaw ba, Jud. Mo man toy pamahaw god, diyan gitingob. Daan.